Usa ka Magbanay nga nagbiyahe sakay og tricycle ang gipamusil sa wala pa mailing sospek sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Amahan, inahan ug 16 anyos nga anak patay, samtang 11 anyos nga anak samdan. Ani ang detalye. Napalgang nagbuyod ug naligo na sa kaugalingong dugo ang upat ka mga sakay niining tricycle sa mingaw nga lugar sa barangay Nalinan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte banda 12:30 sa hapon adlawng Lunes. Magbanay di ay kini nga residente sa Cotabato City nga biktima sa pagpamusil. Dead on the spot dinhi ang amahan kinsa driver sa tricycle human makahiagom og daghang samad pinusilan sa lawas. Samtang gidala sa ospital ang laing tulo ka mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang 32 anyos nga asawa ug 16 anyos nga anak nga babayi. Samtang padayong ginatambalan ang nasamdan nga 11 anyos nga anak nga lalaki. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, sakay matud pa sa mong tricycle o payong-payong ang maong mga biktima diyang gipamusil sa wala pa mailing sospek. Sa ngayon, unidentified pa po yung suspect natin, same with the motive. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa mga sospek. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang mga paryente sa mga biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.